kuan pag digamo pa to ang kuan bisitahan. Ay, baklay-baklay po tati mga lods. Kamingaw ning lugara. Dino ko nakuha. Timbam ni. Pasarong natural. Oh. Naughang sapa. Sa naughang sapa. Ha? Subida magod. Puso, alamis puso. Ngaon mo anak. Puso. Subidahon kayo. Subidahon kayo. Kinsa may nakakuan ani nga lugar asa ding dapita. Ing ani may mag-walking. Hapit na udton tutok. Oh, okay. Basta taas dyan subidahon no. Asa ning dapita. Asa kami mga to. Ay mga kuano. Subidahon na lang. Lisngag ilong ay. Pilar gud ang taning subidahonan ni pero aning wa na lagi tay practice. Manggahan to sila dia. Tanawa ko do. Magsiga. Magsiga di ay. Magsiga ang camera. Hangak pa more. Nakamig kuan. Bukid. Nami bisitahon. Okay. Na, patag na. Dire ilang tubig ipa kuano. Paagi anto dito ubos. Dia. Awa. Ito ang subida. Hangak man. Hangak noy. Okay. Patag na deres man. Okay na. Relax na punta dihatan. Pahuway sa disngag sa ilong. Okay. Kuan pag digamo pa to ang kuan bisitahan. Inita. Inyo hadya init. Nga ni ka init dili. Napo na ipakita ni sayo. Naka-video ka dito, Tan? Ako paitan, ako videohan, kapit na hubsan. Gamay na ko hubig oy. Oh. Ako gikuan. Kapre soy. Kita na ni.
Hapit Mao. na hubsan. Mga kuha tungas balde ng tubig. Nagtapok na gud sila. Kuan man pot kanang naamon jud nay dagko Oo. na nay gabmay. Kita sa Area pabukid.